Tungod sa hulga sa bagyong Dunay international name nga Mawar, nangandam na ang managlahing lugar sa Mindanao. Anay report ni Krisa Dapitan. Bulan sa Oktubre tuig 2022, dihang nakasinati og grabeng pagbaha ang Zamboanga City dala sa bagyong Paeng. Nahumol ang daghang barangay sa syudad sa lampas tawo nga tubig baha. Daghang balay ang nangaanod. Karong dunay hulga sa Typhoon Mawar nga anaa pa sa gawa sa Philippine Area of Responsibility. Pipila ka Zamboangueño ang nangandam. Sama sa mga residente dinhi sa Doña Martha Drive sa Barangay San Jose, kay bisan kuno nga low pressure area lang muabot sa lapas tawo ang kataas sa tubig baha. Na, super typhoon si Bagyo. El Agua, hindi na pasali na Rio, tapasali na Coral. Na hindi na kami bakwa kay pakilang. Prepare daan aros pati makuha na liya, agwa para ready lang. Immune niya kami kinaagwa. Andam lang. Kung ingon ta nga grabe siya nga pagka super, wala na natamay yung kadlo. Madong ma'am, for example, mutaas pag yung ayo. Sumala sa pag-asa Zamboanga, bisan pa man og walay direktang epekto ang typhoon sa syudad, apan posible kuno kining pakusgan ang southwest monsoon nga pwedeng magdala og pag-ulan sa Zamboanga Peninsula. Dahil kay Typhoon Mawar or Super Typhoon, even though hindi siya directly makakapekto sa atin dahil sa kanyang possible na trajectory, pero pwede niya ma-enhance ang southwest monsoon. May mga possibility pa rin po tayo ng mga flash floods or landslide, especially sa mga low-lying area. Mag-ready na lang po tayo. In fact, we've already coordinated with the RMCs, requested that they be activated. We've reminded them what to do. So we also reminded all the partner agencies, particularly the City Social Welfare Office, for her to already proposition and the relief goods. Of course, we have also reminded our partner volunteer groups to be on alert, to be ready for mobilization. Nangandam na sab ang Davao City RRMO. Gawa sa ilang nakapreposisyon nga assets, naabisuhan na nila ang mga barangay nga magbantay, labi na ang kadtong anaa daplin sa dagat. Gipahimangnuan sab ang mga residente nga anaa sa flash flood ug landslide prone areas nga magbantay ug mobakwit dayon ugaling duna nay mando sa LGU. Duna say coordination sa security clusters alang sa rescue operations. Alert the community, inform about the impending hazards kung mosulod na mangyud siya. So continue ang atong preposition sa ato ang mga resources and ready to be deployed just in case kung naanay mga mga flooded areas sa ilang mga area of responsibility. Kauban si Alter Rosales sa kamera, ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.